Paita na scam yung katong Imerlonda. 5% na daw ang nilang tubo, pero ang deduction pertindagaan na. Ang nabali na lang yung taon sa kuha si Quinta. Karon ang tirada na ko, di na ko mangutang og kwarta. Cellphone na po na kong tirada. Uy pa, punay. Paps, ang hapon na Paps, kanuho ko ba na nag-isura-isura about cellphone? Yati ka di, musulta radar ninyo oy. Aw, di ba, nakaduog mo og cellphone mo nang nato ko diri ah. Ay sus, ug utang-utang gani mong isgutan gani, diri sa mon linding Paps. Tanawa, na-scam ka tong isa. Wagay no, mao natagam na ko, di na gyud ko mautang og kwarta. Ah, so cellphone mo tangon. Aw, diri na ka sa mong lindingan. Ay sus, mura pa way cellphone sa mua. Diri ka sa mua Paps, barato ra. Oh, daw be, unsa na kabarato niyo ha? Pila porsyento sa inyo ang lindingan be? Ina, porsyento pa gisgutan. Ikaw si una, pila man na ninyo ah. Ah, sige Paps, unsa man ay gusto nimong cellphone Paps? iPhone 13 Pro Max 500 terabyte. Ginuang na bring anak Paps. Oh, pero Paps, wala gyud na Paps. 1 terabyte try na ah. Ay, oo ba? 1 terabyte ra di ay. Tama dai nakalimot ko nya pila pod. Aw, ang amo ang presyo 38 kira. Unya ang porsyento 10% ra. Sus, Ginoo ko kamahal man day ana ay. Diri ka sa mua Paps, 8% ra. Ay, last na gyud ni mga Paps ha. 4 gyud mi sagad. Ay koy, pasensya na jud kay ka, mao gyud ni pinakagamay, pora. Guy, diri na lang guro ko mukuha niya kay 8% kam dai lahat. 8%? Oh, ani man ni Paps oh. Kami nag-sale me, pwede mi mababa og 6%. Ay binuang. 6. Sus, 6%? Oh, pwede ra 5. 5% sa mga 5. 4. Oh, 4. Dili na ka sila. Ay. Dito ka sa mga kuha, Paps, kay naa dito'y zero interest. Sa man na binuang naman ay lugi na man na. Lakaw na dito. Kana mapuan ay zero interest. Oh, zero. Nama kami unit nga 13 Pro Max. Unsay gusto ni mga color? Yellow, pula, green, violet, itom, unsa man? Ay kana nga siguro ito mo karon ingnon bad boy ba. Aw, itom? Way problema, daghan kay na sa mua na. Kana mugulo ko na. Ay, sos. Ay, sa kanila lang, Paps, kay murag. So, nakikinahanglan ko sa mong app, diri ba? Application ni siya, Paps. Ako na pulis like up. Oo, diri ka magkuan kay sa. Ay kabalo na ko na, pirma no. Oo, pirmay sa pirmay. Oh, wait sa. Napa na yung face recognition ni. Sige. 5. Oh. Diri ka rin karon Paps kay okay naman, magpaabot lang ka diri. Paabot kay unsa man? Naay mag-CI si mua. Ay si Ayon ko. Si ayon ka paabot Ako na lang din. diri. Oh, sige. Nga ato na ko. Okay Salamat naman kayo. kayo. Kani makasilpon na yung Go 13 Pro Max. Yati kaya sa mo si ay uy, excited na kay ko sa ako ang 13 Pro Max with zero interest ba. Pero tay sa hindi kayo mo si Jikoy ba? Pinag-isyo ato? Ah, bahala na. Basta importante, zero interest! Ay, toras papi oh. Uy, si Anjo, hindi nang padulong diri. Uy, Jo, let's go. Ano sa mitrada? Ikaw ba tumulong og iPhone? Erganogo. Ikaw ang musaya sa kuha? Daghan ba trabaho ba? Let's go. Mo, ako. Ang imuhang kuan nga unit, iPhone 13 Pro Max Black man to no? Ano, sakto. Dala na ni mo? Pagka-excited dal po kay kasi ay pagani nino. Jo, ma-approve ba ko na ron? Ay, ma-approve ba inigo man ta. Dahil lang ha. Ako sa ikuan diri clear tan mo. Kwanto no? 6 months to pay no? Kaya na ako na. Kaya ra, kaya ra. Kaya, kayo. Sige, mayo. Unya, pila putanan? 150,000. Unsa? 150k. Mahala pa ng cellphone na. 30,000 naman na. Anong nabot ko? 150? Zero interest naman ta. Nanabuang na si interest lagi pero hasta man pumahalag. Binuang man na, cancel. Ang kuha na. Wala nakapirma naman ka dito. Ano, nabuang na ni. Dako kay naoy di na ko na kaya bayaran na. Hindi na pwede matras. What? Eh, naka-approve naman dito. GCI na ko. Oh, clear na ka diri. Sana man ni oy. Padaw na to release. Yati, Jo, pwede ba siguro na makancel amigo bitaw ta? Paps, oy amigo sa business. Nya, mo na ko. Bye. Jo! Ay, ati, ay, yung tawanan ni. Mura, magdi amigo ba? Ilis lang ko na, Jo!